Gipaabot pa ang resulta sa autopsy sa patayng lawas sa 38 anyos nga babaeng masahista sa Lapu-Lapu City. Kinsa gikatahong namatay, human giatake sa kasing-kasing. Apan nakitaan og mga bunog sa nagadiyang bahin sa lawas. Samtang gikadismaya sa igsuon sa namatayng masahista ang pamahayag sa live-in partner ni ini nga nagsaysay nga sa wala pa kini makabsi sa kinabuhi, naglain na ang lawas sa 38 anyos nga si Lalaine Torimoca. Miangkon ang igsuon ni Lalaine nga adunay gimintin nga tambal sa hypertension si Lalaine, apan tungod kay kuhaon sa live-in partner ang kinitaan ni Lalaine, hinungdan nga dili kini makapalit og tambal. Base sa interview, nagsakit daw, nag-atake daw, muradog na stroke. Pag sa tong yang bernes ba to yang ingon. Ug ngano wala niya dad-added to sa ospital nga naglain ng lawas sa akong igsuon. Wala pa tayo mahimong aksyon about ana ma'am. Kayo ang tayo mga witness gid din ma'am. Ako lang magpaabot ra gid ta sa result sa autopsy since katong may atong basihan ma'am sa pag-file og kaso.